Sige na, Bing. Sige. Yeah, come on. Come on. Sabay lang ito. Water dance. Yeah, come on. Amo na amigo ha, Sipsoy. Muna mga amigong gwapo. Ang bungan. Woo! Abi ka nga. Siyo. Ang tail, hawa pa kayo ang tail. Oh, lagi nagkumbutan. Kuya, you. Ilutan lawan. Ay! Bitigan si Tiga na eh. Ay! Pagtigan na manapit. Kapit na matapos. Breakdance katungkuhan na kaniha. Oh!